ipaabot din aron kita maminaw sa iyang pulo. Gusto? Dinati-ngali mga higayon sa mong kinabuhi, nagyakagan kang paagi nga ikaw makasugod na sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan apan imo lang kadtong gipalamay. There is discipline for failure to witness at the opportune moment. Divine viewpoint, mental attitude, mao kini ang hinungdan sa imong gahong espiritualon. Sa walang plano sa Diyos, dinhi imo makatunan sa pulo sa Diyos. Kini kayo mo sa imprintado ng mga pulo sa Diyos o kini huna-una sa Diyos. Ang Diyos pinaagi sa iyang grasya, mipahimutang sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, isip usa sa iyang paagi sa pagpadala sa iyang mensahe, sa paghupay o paglaom. Tiwala niini karong mahulgaon o makuyaw nga kahimtang sa kalibutan. Karon aniya si Evangelist Vic Balbido nga may dala nga mga pulong nga angay sa atong pagpamalandong ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer in order that we might be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. Therefore, let us pray. Heavenly Father, we consider it a privilege to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in you and in your word. We are grateful that through your grace, you brought us this time, dining among Bible study karon, to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread, niining kalibutan nga gidumala ni Satanas. Nagampo kami nga hatagan mo kami niya ng concentration, pinagi sa pagpuno kanamo sa Espiritu Santo. Challenge us and motivate us to the things that you're going to teach us today. These things we pray that you make a blessing to us. Nagampo kami nga imo kaming gamiton sa sabwag pagsangyaw sa imong mayong balita sa kaluwasan ngadto sa uban, and you use me as an instrument to touch others' lives. Help me, Lord, not to be concerned about what title I hold, but instead ay mo gamiton kini akong kinabuhi that might show to others your grace. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers ug mga igsoon diha ni Kristo ug kadtong mga bag-o pa mga nagasunod ning atong ministry. You are warmly welcome. Padayon kita sa pagtuki, paghisgot ni atong tulumanon nga or tunanan nga
Of course, tulumanon man ni nato ingon nga mga magtotoo o nga atong uluhan nga giduputan mo man ang God's greatest gift to man. Okay? Agi kini og pagtamod sa atong palabuton nga pagsaulog sa adlaw sa pagkatao sa atong manlulubos. Okay, kagahapon nag-isgot kita ninyo nga pipila ka mga butang nga ang kalipay sa magtutuo ni Ginoong Jesucristo na base lamang diha sa pulong sa Dios. Mao ra gyud. This is our basis. Ang tanan gawas niini giisip ta nga mga detalye lamang. Everything else is a detail of life. Ug kon kining Paskuha nga umaabot buot mo nga magmakahuluganon ang kanimo ug buot mo nga magmakahuluganon ng umabot nga tuig, bagong tuig, kinahanglan nga kini ibase sa butang nga mas mulabaw pa kaysa mga detalyes kinabuhi. Sabtag na. So balikon ko sa pag-ingon. Gabisag unsa pay imong madawat diha ubos sa Christmas tree. Kana usa lamang ka detalye. Ako malikon. Usa lamang kana ka detalye sa kinabuhi, a detail of life. And you know what I'm saying. I hope. Abi nimo, dili ka makadawat og regalo o pinaskuhan sa panahon sa Pasko nga makahatag nimo usa ka unsa, an ounce nga kalipay. Gawas kung ingon nga magtutuo ni Ginoong Jesucristo, ana-anay pipila ka mga doktrina diya sa imong kalag. Og nagakaton ikaw og doktrina, og magapadayon pa sa pagkaton og dugang og daghan pa gayud nga mga doktrina. Kinahanglan ta ang pagpahinumdom kanato sa mga basic doctrine, mga una-una nga mga doktrina bahin sa ministeryo sa Espiritu Santo. Usab, bahin sa pagpuyo sa tulo ka persona, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo, ang ilang pagpuyo sa matag magtutuo nining panahon sa simbahan. Their indwelling ministry. Ang ngayon tas pag hinumdom, ang matag sa kamagtutuo ni Ginoong Jesucristo, nagadawat sa inyo ta maximum o infinite amount of love gikan sa atong Dios sa tibuok universo. Now, ang libro sa mga Hebrewanon nagahisgot bahin sa giingon og better things alang sa matang magtutuo dining panahon sa simbahan. Ang panahon sa simbahan diin kita naisakop karon mao'y panahon kini ng away nga espirituhanon, angelic conflict nga anaa kini sa iyang labing mainit nga bahin, the most intensified part. Gawas pa kining panahon na sa simbahan mao'y panahon sa angay pantay-pantay nga pribilehiyo. Ingon man, angay pantay-pantay kahigayunan. Equal privileges and equal opportunities. Ug dugang pagyud niya na, kining panahon sa simbahan, panahon usab kini sa ginganlan og apostasya. Meaning, pagkahilayo sa kadaghanang tao gikan sa kamatuoran. They're departing from the truth. Ug mao'y hinungdan nga ang mga magtutuo nining panahon sa simbahan. Now, kung mahisgot ganitag panahon sa simbahan, this church age where we are in, kining panahon sa simbahan sangkapan sa Dios niining nasoing better things. Now, I'm talking about fellow believers, kitang mga magtutugi, sangkapan kita sa Diyos niining naasoy nga mga better things. Aron sa ingon niya, wa nagyud kitay ikapangulipas o excuse
nga dili kita mamahimong mga madinaugon nga mga magtotoo nining bugno nga espirituhanon o angelic conflict. O kining giingon og better things, mao'y magahimo sa matag adlaw nga Pasko. Busa kung dili Pasko ang matag adlaw lang kanimo, nan, why adlaw Pasko? Kasabot ka? Karon, atong tin-aon pag-ayo kini alang kanimo. Punto kinis doktrina, point of doctrine, kung mao kini. Mahingon nimo, ingon nga sa kapari magduto believer priest nga isipon nimo nga Pasko ang matag adlaw. O why adlaw Pasko? Apil na ang sunod simana. Ug tuod, unsa magyud sa tinuod kining nasoy nga better things nga gisgutan diyas libro sa mga Hebrewanon. Well, kining maong mga better things nga gisgutan diha mao kining sunod. Paminaw. Una, ang universal nga pagpuyo sa Espiritu Santo, the universal indwelling of God the Holy Spirit. Ikaduha, ang universal nga pagkasaserdote o pagkapari sa mga magtotoo, the universal priesthood of all believers. Ikatulo, ang paagi sa pagtuo nga nagdala o pahulay. This is the faith rest technique. Uban sa labing daghang doktrina, labing daghang mga saad, sanglit, kumplito naman ang balang kasulatan. Ug kining maong mga doktrina o mga saad nahisulat na dihang tanan. Diha nahisulat na. So ang mga better things mao ang paghulagway sa panahon sa simbahan. Diha si Hebrewanon 11:40 kini nagaingon. Kini better rewards or things mas maayo o bintaha nga mga ganti o mga butang. Okay? Mao na pagbinisayaan niya ng better rewards or things. Now, aron matagbo sa Dios ang mga panginahanglan sa mga magtotoo din sa yuta, gisangkapan kini sila nining mao nga mga better things. Ang tanang mga magtotoo nining panahon sa simbahan, church age, mao ang tumong, the object sa usa ka di makita nga away, unseen conflict. Diha gyud sa ilang mga lawas o ang ilang tagsa-tagsa kinabuhi mao ang natad pangubatan, battleground. Kini nagahulugan nga isip usa ka magtotoo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi moatubang kagyud og mga kapiligruhan nga di makita, unseen dangers, ingon man mga suliran nga di mo makita, unseen problems. Apan nga no man mangutana katingali. Kaya ang tubag, tungod kay ikaw man ang puntariya matag-adlaw sa imong kinabuhi. You are the target daily in your life. Ug busa, adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, ang Dios nagasangkap kanimo sa imong mga panginahanglan. Kasabot ka? Gisangkapan kaniya pinagis pagpabuhi kanimo by keeping you alive. See? Kinsa may nagapabuhi nimo? Siya ra ba? Iya kang gisangkapan pagyud pinagis paghatag niya kanimong lain pagyung adlaw. Iya kang gisangkapan matag usa ka adlaw, one day at a time. Iya kang gisangkapan sa tanan mo nga panginahanglan aron ka makabaton og kalinaw, sulod nung kalipay, inner happiness, sulod nun nga panalangin, inner blessing, atol niya ng maong adlaw. Kalabot pa, ang Dios nagapahimutang og usa ka paninugdan na kanimo ni binisaya sa precedent alang sa panahon sa simbahan nga labihan sa pagkatalagsaon. Absolutely unique.
ug kini bahin niya ng mga better things nga gisangkap sa Dios kanimo sa gutlo por gutlo, moment by moment, by moment by moment. Ug dili tinuod ka nagiingon nila one day Christmas, dili tinuod ka nagiingon nila one shot Christmas. Paminaw. Pasko ang matag adlaw sa imong kinabuhi, ingon nga magtotoo. Kasabot ka? Oh, tinuod. Matag adlaw sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios nga diin ikaw nasuod na. Sukad niya itong adlaw nga imong gidawat gituuhan si Kristo, ingon nga manluluwas. Nagadawat ka lang mga better things. Ug kung wa ka makaabre og package sod nas daghang mga katuigan, ug wa gyud ka makadawat og biyag usa ka regalo, ibaw ka bag ana man nimo ang tanan diha kanimo. Nakasabot ka ba na? Ana diha kanimo tanan. Una sa tanan, niadtong higayon nga imong gidawat si Kristo, ingon nga manluluwas, ikaw na tao pag-usab. You were born again, right? Nahimo kang bag-ong binuhat. You became a new creation. Sakto? Niadtong higayon na. Gibalhin ka diha gikas panahon ngadto sa eternidad. Ikaw misud sa protokol nga plano sa Dios. Gusto? Automatic ka nga nahimong lumulupyo, citizen sa langit. Gusto? Nahimo kang tagalangit. Nabasaha ragod ka ng Pilipos 3:20 o Episo 2:19. Kaya nagulagway ra ba diha? Ikaw tagalangit na. Sa dihang nagabitay si Ginoong Jesucristo dito sa krus, ang mga sala sa tibuok kalibutan gibukbo, gidakdak kini ngadto kaniya ug gihukman kini. Apan sa samang higayon, gisalikway usab niya ang tawhanong maayo, human good, gisalikway ang labing tinuod. Wa gyoy kalinaw, there is no peace diha sa plano sa Dios, bahin og tawhanong maayo. Wala. It has nothing to do with human good. Wala gyoy makaangkon o kaluwasan pinagi ni musunod nga mga pamaagi. Paminaw maayo nini. Way na luwas, pinagis pag-isas mga kamot, ang pagbati o pagbasol sa sala, ang pagpabautismo, ang pagpasakop og simbahan, ang pag-usab sa pamatasan, ang paghilak kunuhay tungod sa paghinulsol. Wala. O walay mausa ni nila ang makahatag og kaluwasang dayon. Wala. Nada. Sa kinatsila pa. Ang tinuod, ang kaluwasan, grasya, busa, kinsang buhat kini. Di ba buhat sa Dios? Kay grasya man. Dili kini buhat sa tao. Ug ang Dios nga anak, actually, mo'y gihukman tungod sa atong mga sala, samtang gilansang, gibitay nila kini siya dito sa krus. Sa sama usab nga higayon, iyang gisalikway ang bisag unsang buhat sa tao ug busa dili pinaagis mga binuhatan sa pagkamatarong nga atong ginabuhat kundi sumala sa iyang kaluoy nga kita iyang giluwas. Samtang gina higala. Atong mabasa di sa Episo 2:8 ug 9. Masagal na itong ginabatbat kini. Kay pinaagis pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigar mo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Na di ba klaro kayo? Tataw, tinaw ka ng pagkasultihan di pulong sa Dios. So, ang atong Ginoong Jesucristo mo'y mipuli sa atong dapit. Kung na tingali uban kaninyo nga negatibo ang inyong kabubuton bahin ni ining butanga, well,
imo man pud nakatungod. That is your prerogative. Mao man kanay desisyon sa hinatag sa Dios nga kabubuton. Apan hinumdumi kanunay ang prinsipyo nga nagingon, ikaw ug ikaw ra gyud ang may tulubagon, may responsibilidad ug maoy kasudyaan sa bisag unsang desisyon nga imong pagahimuon sanglit ang tao ginaingon man nga produkto ra siya sa iyang kaugalingong desisyon. Gusto? Apan ang atong Ginoong Jesucristo na matay dito sa krus isip puli sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Namatay siya aron kita mabuhi. Dungga og sabta gina. Roma 5:8 nagkanayon. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Segundo Corinto 5:21 sab, walay sala si Kristo apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkayusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Pilipos 2:8, nagpaubos siya kinsa kining siya si Ginoong Jesucristo og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. 1 Timoteo 2:5, kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang maghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Mga buhat 16:31 nga popular kaayong bersikulo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. So niining panahon sa Pasko, gikinahanglan ang atong pagtutok ngadto sa mga butang nga makapahinumdum kanato sa kung unsa gyud ang tinuod nga kahulugan sa Pasko alang kanato. Atong ipadayon ni ugma ayaw sipyat sa sumpay sunod na itong pag-isgutan bahay niini. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, nagpapasalamat kami kanimo ning laing higayon sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong salamat naot nga ginimahimong panalangin sa among kinabuhi. Pasabtaw sa tinaw, klaro, tataw ang mga katawan bahin sa imong mayong balita sa kaluwasan. Salamat ning tanan ni among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.